Gikalipay sa mga mag-uuma sa probinsya sa Davao Oriental ang mga nadawat nga kanding ug baka sa gihimong dispersal sa gobyerno. Tinguhan ini nga masuportahan ug mapalambo ang kinabuhian sa mga mag-uuma sa probinsya. Sa records sa opisina sa Provincial Veterinarian, ana sa 120 ka mga kanding ang napud-apod sa 24 ka mga mag-uuma gikan sa barangay Maitom ni atong Setyembre 12. Doon na say 38 ka mga dugang baka ang napud-apod sa 38 ka mga mag-uuma gikan sa barangay Jubilar, Lukatan, Kabagayan ug Central sa munisipalidad sa Tarragona ni atong September 13. Naglaom ang provincial government ng pagbuhi sa gihatag nga mga hayop dili mamahimong magmalungtaron kung dili ubanan og sakripisyo ug kakugi sa pagatiman niini labi na ang kooperasyon ug disiplina sa mga mag-uuma. Gipasalig ni Governor Nino Sotero Oy Jr. nga magpadayon ng iyang programa sa tibuok Davao Oriental hilabi na sa pagtabang sa mga mag-uuma kay nagtuo siya nga dako sila og natampo sa kalambuan sa probinsya.